usa ka matinud-anong trabahante sa MEPS ang miuli sa napuniranan niyang 11,000 pesos nga salapi sa usa ka mall sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Ani ang report. Di masukod ang kalipay nga gibati sa 32 anyos nga si Kim Brua. Humaniya makuha ang 11,000 pesos gikan kan Cherrybeth Gulye ang nakapunit sa iyang sweldo. Gikan ang kobra sa sweldo si Kim pasado alas 5 sa hapon niadtong Biyernes ug tungod kay gibutang lang niya sa bulsa sa iyang karsones ang mga piniko nga kwarta. Wa siya makabantay nga natagak na di ay kini pagkuha niya sa iyang cellphone. Ang kawani sa MEPS nga si Cherrybeth kinsa padung mosulod sa trabaho niadtong mga oras ang nakapunit ni ini. Meron ako nakita 2K na piko siya. And then while pa doon ko sa kuan, nanapoy lain, baga na gyud siya. Mato gipunit sa babay gihatag na ako niya. Akong naghuwat jud ko nga nay naglingi-lingi ko ba nga nay mo duol na ako para mo claim wala man gyud. Kay wala na siya panahon nga mangita pa sa tag-iya sa kwarta kay padung na usab siyang mosulod sa trabaho, nahukman niyang itugyan ang kwarta sa babaeng traffic enforcer nga nadistino haduol sa mall sa Barangay Pusok niadtong Higayuna nga si Carmelita Cadayona. Ako muna pod si ate until 10 PM. So kung ang tao nga ang tag-iya ato mangita sa kwarta basin po baka pangutanan niya, mato akong gibili na lang gyud niya ang kwarta. Matod ni Cherrybeth, bisan sa kadako sa kantidad, wa gayud siya matintal sa pagtago ni ini. Wala jud ang ako jung nahuna na sud sa kung nana jud luoy ang tag-iya ani nga ako lang ibulsa niya di ba yagito ako nauna gid basin gamitonon kayong kwarta kay ting sweldo man sadto. Ang traffic enforcer nga si Carmelita matinud-anon usab nga mitugyan sa 11,000 pesos ngadto kang Mayor Junard Ahong Chan. Busa kagahapon sa hapon nauli gayud ngadto kang Kim ang iyang nawagtang nga sweldo. Mahadlok man ko mga kuan kanang mawala diri sa akong kamot kay naabiyay daghang mga dispatcher dia sa Sibmore ma'am. Sibmore na ko na-assign. Pasalamat kita sa Ginoo gyud ma'am. Pasalamat sa ko sa nakapunit gyud. Wala na ko magdahom gyud. Akong gibuhat na gyud is pag abot na ko sa parking space gyud sa marina gyud. Lingkod lang gyud ko kay wala ko kay bawon sa akong buhaton nya. Mo to nga wa na ko nagdahom gyud. Wa na ko magdahom gyud nga makitaan pa kay sa kadaghan sa tawo gyud diha sa marina. Kaninyo Cherrybeth Gulye o Carmelita Cadayona. Saludo kami sa inyong pagkamatinud-anon. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.